Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 8 bersikulo 18 ngadto sa 22. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinunan, "Manabok kita sa lanaw." Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga biduol kaniya ug miingon, "Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa kamo adto." Si Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan." Ug may laing tinunan nga miingon, "Ginoo, mo pauli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Sunod ka nako ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.